Ang Traffic Enforcement Agency of Mandaue o TEAM miingon nga ipatuman na sunod semana ang one-way traffic sa mga dagkong dalan sa maong dakbayan. Matod ni Glenn Atigua, Pangulo sa TEAM, nga ang daling pagpatuman sa one-way traffic scheme ubos sa mando ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez. Naglaom kini nga bansayon ang mga motorista sa dagan sa trapiko sa dili pa mahitabo ang panagtigom sa Asia-Pacific Economic Conference Summit dinhi sa Subo. Ubos sa bagong one-way traffic scheme ang mga sakyanan nga moagi paingon sa Pacific Mall ug kadtong paingon sa norte makagamit sa SB Cabahong Street sugod sa Jollibee Sentro ug City Hall. Samtang ang mga sakyanan nga paingon sa City Hall moagi sa PJ Burgos Street gikan sa Pacific Mall. Saysay ni Antigua nga target nilang himuon ang mga road sign karong umaabot nga Lunes samtang ang pagpatuman sa one-way scheme sa Miyerkules buhaton. Dugang hangyo ni Antigua sa mga motorista nga mosunod sa mga signage sa kadalanan aron malikayan ang kalibog nga mao na hinuoy makasamot sa kahuot sa traffic. Gilauman nga ang bagong traffic scheme mopaluag sa kahimtang sa trapiko sa dakbayan sa Mandaue diin daghang sakyanan ang mga sa lugar ug daghan sab kalsada ang gipang-ayo.